Arestado sa mga personahe sa National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Regional Office ang usa ka tag-iya og spa sa Davao City. Gumikan sa giingong pagtanyag niini og extra service o pakikilawas sa iyang mga masahistang empleyado ngadto sa mga customer niini. Sumala ni NBI SEMRO Special Investigator 3 Agent Vernon Joel Firmalino, nanukad ang reklamo gikan sa usa ka lola ug usa ka inahan nga taga Malita, Davao Occidental nga matud pa nakatrabaho ang apo ug anak niini sa maong establishmento ug nisumbong nga maumatod pay kalakaran sa ilang trabaho, rason nga wala na naglangay ang NBI sa paglusad og entrapment operation kauban ang DSWD. Tumbok ang maong spa pasado alas 7:30 sa milabayng gabi. Accordingly, yung anak nila who are both minors, 16 and 12 years old, lumayas sa kanila sa Malita, Davao Occidental, and na-employ dito sa isang spa sa Davao City as masseurs. And then upon verification, turned out na hindi lamang pagmamassage ang ginagawa nila, kundi they are also offering extra service that is pwede silang ilabas for sex. We rescued one minor. There were 6 of them na na-rescue namin, and at ang isa doon is a 16-year-old minor, or babae. Dugang butyag ni Agent Firmalino nga sa kantidad nga 3,500 pesos mamahimo matud pang maka-avail ang mga kliyente ug masahe ug ginatugutan sa sospek nga dalhon iyang empleyado ngadto sa mga motel alang sa idalit nga extra service ngadto sa customer niini. Nasayran sa NBI nga sagad empleyado sa sospek nagikan sa Davao Occidental kinsa midawat sa trabaho gumikan sa kapitos sa kinabuhi. Aminado usab ang sospek nga si alias Madam Ram sa nahimon ining sa laod ug depensa niini nga igo lamang siya nitabang sa nagkinahanglang mga babayi. Illegal jud na siya tas ang ako pagkabalo sa sulod sa gawas kay ang uban man good sir depende ra jud sa masahista magbayad ang uban mag-massage dito tapos dili man jud malikaya ng offer pero not forcing jud na siya kay even na imo na siyang sagdahon naga-offer jud sila sakit sa kong buot na igot lang jud ko ni tabang antod karon mag-ilak jud ko 4 years ni pero wala jud binakuan kay wala lang jud na naka-distract which is itabang lang jud ko para magpatulog sa ila. Sa karon, padayon ang monitoring sa NBI SEMRO ni ining uban pang spa businesses sa Davao City tungod sa susamang illegal nga aktibidad. Samtang ilalom na sab sa kustudiya sa DSWD ang unom ka mga na-rescue nga babae, diin pasakahan usab ang sospek og kasong paglapas sa Republic Act 7610 ug paglapas sa Republic Act 10364 for qualified human trafficking. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Zantone Vitamin C. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM